Pilipinas. Gikan sa hawanan sa Miss O Radio 87.5 FM, amo karon ihatod ang mga maundanong balita. Pinaagi sa Miss O Radio Patrol Balita sa hapon. Dinhi inyong masayran ang nagkadaiyang labas ng mga balita sa atong palibot. Miss O Radio Patrol Balita sa hapon. Ug karon ang inyong mga tigbalita. Mayong hapon, Misamis Oriental, tibok na sulingon man, tibok kalibutan nga naabot sa atong Sibiyahan. Adlang Martes karon, Abril 28 tuig 2026. Nakapaminaw kamo sa Miss O Radio 87.5 News FM. Kini yung tigbalita, Miss Or Step Berganyo. Alang sa Miss O Radio, Patrol Balita sa hapon. Kini ang managunang balita, karong orasa. Sa balita sa paugnat sa kusog. If EU Delimana midaog sa UAAP 3x3 basketball opener og Cebu City. Andam na sa 2028 Asian Beach Games hosting. Sa Celebrity Balita. Rafa Gutierrez gipasegarbo ang bagong achievement sa anak og Mati Jonyosa miabante sa Britain sa Got Talent final suman sa laing Golden Buzzer. Alam sa balita sa negosyo. Globe gipalambo ang loan services alang sa prepaid og TM og reklamo batok kang Harry Roque og uban pang tax evasion gipasaka sa BIR. Sa balita kawas sa nasud. Crudo gikan sa Amerika niabot na sa Japan taliwalas tensyon sa Middle East. Og Zoom gimando ang mobayad og 182 million yen tungod sa trademark violation sa Japan. Sa balita sunod sa nasud. Fake news allegation batok PBBM gidipinsahan na sa palasyo og reklamong bank secrecy ni Attorney Carpio gilaumang ibasura sa korte. Sa balita sa rehiyon. ICT Month nakahanay ng programa sa Iligan og 1,108 ka mga mag-uuma sa Region 10 nakadawat og titulo kapin 50 milyones nga utang sa Miss Or gi-condone. Alam sa balitang lokal. 250 kapin ka mga drivers makabalan CDO gitunulan og tabang sa CDO KBP CDO Miss Or chapter og leukemia patients lakip giabdan og tabang. Dugang balitang lokal, practical skills to safely rescue turtle nest and hatchlings gipahigayon sa magsaysay og LGU binuangan mipadala og suwat tangyo sa DPWH. Dugang balitang lokal, duha ka retiradong BPATS Barangay Matangad nakadawat og tag 50,000 pesos matag usa. Sa pulis balita. Unaon ka individual lakip duha ka pulis sikop sa paglapas sa Mining Act Law ug nagpatuong dentista sikop sab sa Quezon, Bukidnon. Dugang pulis balita 816,000 pesos nga balor sa gituang shabu na recover. Bossing sikop sa baybas sa Tagunwan. At ang mga detalye niini sa atong pagbalik.